Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga inigugma kong mga igsoon diyan ni Kristo karong adlaw, espesyal nga adlaw tungod kay atong gisaulog ang kapistahan ni Saint Francis of Assisi. O sa ato ang pagsaulog ning maong misa, atong iampo ang matag usa kanato ug ang tibuok katawhan nga makat-on kita sa paghigugma sa mga kabuhatan sa Ginoo. Andamon nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Dios, maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Gloria
Magampo kita. O Amahan, gibuhat mo ang tanan diyan ni Kristo, ang kamagulangan sa tibuok kabugnaan, itugot kami ng amuyo, nga nunot sa makabuhing ginhawa sa imong Espiritu, kami unta mag-amping nga mahigugmaon sa mga buhat sa imong mga kamot. Pinaagi sa mong Ginoong Kristo, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos ni ining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unta kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat dili tungod sa kaugalingong pagbuot ni ini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa ni ini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayod ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit ingon sa babayi nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbaton na sa Espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Samtang nagpaabot kita kun kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios, ug kanusa luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod sa paglaom. Apan kung makita na nato ang atong gilauman, dili kana nato matawag nga paglaom. Kay laom man pabadiay ang nakita na, apan kung maglaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkadaghan sa imong mga buhat, O Ginoo. Pagkadaghan sa imong mga buhat, O Ginoo. Daiga ang Ginoo kalag ko. O Ginoo akong Dios, dako kayod ikaw. Gisuluban ikaw sa kahalangdon ug himaya. Ibistihan diha sa kahayan, ingon ug usa ka kapayon.
ang tanang mga binuhat nagapaabot kanimo, nga imo silang hatagan o pagkaon sa ikong panahon. Sa imong paghatag nini kanila, nagatigom sila. Sa imong pagbukhat, sa imong kamot, nabuhong sila sa mga maayong utang. Sa imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila. Mabago nimo ang naong sayuta. Ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Pagkadaghan sa imong mga buhat, O Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, walay tawo nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios og sa salapi. Tungod niini, sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon o sa inyong imnon aron mabuhi kamo, o sa inyong ibiste.
Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon? Ug ang lawas kaysa biste. Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kay sa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tanawa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultihan ko kamo, nga bisan pagani si Solomon, nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw malaya ug isugnod sa hudno, kamo pakaha. Pagkadyutay ninyog pagtuo, busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamug kanon o imnon o ibiste. Ang inyong amahan nga tuas sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios, ug pagkinabuhi kamo, uyon sa iyang kabubuton. Ug ang ubang mga butang, ihatag niya kaninyo. Busa, ayaw kamo kabalaka sa musunod nga adlaw, may kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa, ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagpabilin nga magbaro. Monsignor Ray Pinagunda, ato ang buutan nga Vicaryo General sa Archdiocese. Father Jonas Yap, ato ang priest in charge of the Commission for the Care of Creation. Mga igsuon kong mga kaparian, igsuon namo nga pastor, mga pinalangga namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Sa di pa ko magsugod sa akong hamubo nga wali, mahimo ba muhangyo kung ninyo lingi asa ang inyong tapad? Unyaing na dayon, salamat sa Diyos, buhi ka pa. Oh, sige. Ang linog, mga igsuon, magpahinumdum nato, nga pwede rin kita mawala ng kalibutan anytime. Amen?
Unya, ang problema kay daghang higayon, we just take for granted our life, our time, no? Usika na to ang atong panahon. Mura bitaw og atong feeling magdugay ta dinhi. Gani malimot ta pagpasalamat sa Ginoo, matag yugto sa ato nga kinabuhi, no? So, hinaot di ta malimot pagpasalamat niya because tomorrow is never guaranteed to any one of us. Amen? Si Saint Francis of Assisi, nga atong gipasidunggan karong adlaw, siya ang nag-ingon, when you leave this earth, you can take nothing of what you have received or acquired, only that which you have given away. Nga sa ato pa, sa ato kunong pagbiya ning kalibutan, wa gid tay madala bisan gamay sa atong nadawat ug sa atong mga natigom. Kadto lamang atong nahatag. Wow. This is a beautiful but very important reminder. No? Tinuod kaayo, oy. Nabagod tay madala, ini kamatay nato. Ang atong kwarta, atong madala. Ang atong yuta, atong madala. Ang atong nindot nga mga sakyanan. Ang atong nindot nga mga bisti. Ang atong nindot nga cellphone. Ato bang madala? Adili, oy, no? Diya bitaw hari nga nagbilin og kanang sugo sa iyahang ministro. Yang gingnan nga inig kamatay na ko ha, isud kog lungon. Nya ang lungon kinahanglan imong buhuan ri sa isig kakilid. Ha? Say buti pasabot nimo mahal nga hari, nganong imong pabuhuan ring lungon sa kilid? Siya gusto nako ipagawas nimo ang akong wang kamot ug ang tuong kamot sa akong lungon. Kay gusto nako pahimangnuan ang tanan. Nga niabutan ning kalibutan nga way dala ug mupauli sa tangaway dala. Amen? O nindot kay na nga pahimangno nato ha. Ilabi na karong panahon na diri sa Cebu. Kung gusto ta nga mamatay nga dunay madala. Kung sigingon ni St. Francis, you can only bring those you have given away. Of course, with love. No? Daghan kay tag angay nga hatagan og tabang karon. Ilabi na tungod sa nahitabo nga linog, daghan ato mga igsuon nga nanginahanglag tabang. So kung gusto ta nga bubiya ning kalibutan na nga daghag dala, atong ihatag, ipaambit ang naa nato ngadto sa uban. Nakapaambit na ba mo? Nagsugod na magpaambit? O kung nami gusto itabang ha, dalha diri sa parokya, kwarta man, ay makalimot, ang kwarta di madala. Or pagkaon, dalha din ni si Monsignor Ray will be very happy. Unya, katong gusto mo hatag og cash, nya gusto mo na sa bangko niyo ihatag, na ako'y gihatag sa akong may sa magbalantay nga Facebook page, dito pa maagi sa pagtabang, paghatag og kwarta. O kaha mga butang, inyong dalon sa parokya, o dito po sa ato ang Pope John the 23rd Seminary, i-drop off ninyo dito ang inyong buot nga itabang. Mga igsoon, ang nindot kaayo nga espiritu sa mga ipuy ang kinabuhi ni St. Francis, ang kabus, importante kaayo sa atong kinabuhi. Ang mga tao, importante katong nanginahanglan, importante kay nato. They are opportunities for us to serve and to love the Lord. Kung sa manigingon ni Kristo nato sa Ebanghelyo, whatever you did to the least of my brothers and sisters, you did it to me. Matthew 25, verse 40.
So, ang mga gagmay sa katilingban, ang mga kabus, ang mga nanginahanglan, oportunidad nato nga makapadayag og gugma sa Ginoo. And we have plenty of them this time. Daghan kaayo nga mga naglisod. Dini sa yuta, ang adunahan makatabang sa kabus. Pero dito sa langit, ang kabus may makatabang sa mga adunahan. That is true. The poor, they are tickets for heaven. Sila ang atong ticket padulong sa langit. Kung di ta mutabang sa kabus, di sad nato masulod ang gingharian sa Dios. Amen? O basig pa amin-amin ha, natuog na di ay. Okay, so nganong importante ni St. Francis ang mga kabus tungod kay makita niya ang Dios, ang panagway sa Dios diha sa mga kabus. The same thing, the same reason, ngano nga gihigugma pag-ayo ni St. Francis ang kabuhatan, creation, ang naa sa atong palibot, ang mga mananap, mga hayop, kahuyan, kasapaan, kadagatan, kalasangan, ang tanan, gihigugma kaayo ni St. Francis. Ngano man, the same reason, Francis saw in creation the face of God. Makita man niya ang panagway sa Dios diha sa iyahang kabuhatan. Mao nga mga igsuon kinatong piyesta karon, kinatong gihimo karon, nindot kay nga pamukaw. Each one of us should see the face of God in creation. Nya mao ra ba gininawa sa daghang mga tawo? Mao bitaw nga makaako ta pagpasipala sa mga binuhat sa Dios. Anong sayon man nato gubon ang kakahuyan, ang kabukiran, ang kalasangan, ang kadagatan. Anong maghugaw-hugaw raman ang tao? Anong maglabay-labay lang man siya plastics, basura, bisan asa? Anong sunugon man niya ang mga hugaw? Nga nakaibalo man siya nga makadaot ni sa atong kinayahan o sa mga tao. Ano man, the reason is we do not see God in creation. Mga igsuon, si St. Francis magpahinumdum natong tanan. To love God also means to love His creation. Way pulos ang atong pag-ampo, pagsimba sa Ginoo kung wa tay gugma para sa iyahang mga kabuhatan. Wa gi pulos. Because when we destroy creation, we are hurting the Creator. Ha? Ako panginaot diri sa Cebu, kita mga Subuanon, ato ginang ibutang sa atong kasing-kasing so that we will begin to take good care of God's gift of creation. No? Kay pagkanindot sa Sugbo, sayang kaayo atong gubon, daghan na tagipanghimo nga nakadaot sa atong kinaiyahan. Ang pagpamutol sa mga kahoy, ang pagguba sa atong kadagatan, ang paghugaw sa atong kinaiyahan, daghan na kay tang gibuhat, no? Nga dili maayo o makasakit jud sa kasing-kasing sa Dios. Hinaot magsugod tag amping. Unya atong dasigo ng atong mga pangulo. No, it's good to build. But to tell you honestly, I'm a little bit wary of build. Ngano man, tanawa unsa may tabo. Kung sige tag gama, building diri, building dito, kalsada diri, bisan unsa atong gipanggama, unsay nang hitabo? Nangapapas ang atong mga bililhong kakahuyan. Tungod kay sige lang tag build. Ang importante una ato sa hunahuna uno, sustainability. Kini atong gipangbuhat, sustainable ba ni? Makapalungtad ba ni sa atong kinabuhi o makadaot ba nato? Now in the long run, palanglitan kanang reclamation, I'm not totally against it. Pero daghan anang ato mga reclamation, makadaot daya. You just don't know it. Asa man ang yuta nga atong gibutang dinha, gitabon sa dagat. Asa na to kuhaa? Gaguba pud ta og laing lugar. Di ba? Sakto ko dili. O gaguba ta atong gitam-ak dinha.
Inigtamak na to, asa paingon ng kanang mga yuta. Paano ba po na sa dagat? Mapalid ba po ng uban din ha? So mga bot na nga to sa atong mga coral systems na makadaot po sa ubang mga lugar. So, in general, we need to see it. No? It is also harming our environment. So ako lang yung gipadayag niyo mga igsuon, tungod kay gusto na ako dasigon ang mga pangulusan nato sa atong panggamhanan, no? O sa mga ahensya. Let us be careful. Not just do it easily ba? Ang pinga na to, timbang-timbangon og maayo, basta hindi kinahanglan mag-reclaim. Basta hindi kinahanglan mag-build o kinanakadag-a. Basin pwede laing lugar, dili dinhi. Basin malikay nato ang pagguba sa kinaiyahan. Mahimo to himuon kana sa ubang mga dapit. So I hope, again, dili na ko tason mo ni problema og pari nga taas, no? Taas pugwali. Pero ako nang pumanon dire just to inspire you and to remind you, again, Saint Francis of Assisi inspires each one of us to have a heart for God's creation. Because this is one way of truly worshiping our God, the Creator of all things. Mga igsuon, sa atong paghimo ning pag-ampo alang sa atong katilingban ug alang sa kalibutan, magampo kita ngadto sa Dios Amahan, dili lamang alang sa atong mga kaugalingon ug sa atong mga gikinahanglan, kundi usab alang sa tibuok katawhan. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang Dios, magmaluluyon untang mutanaw sa iyang simbahan, ug muatiman kaniya, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong pangagamhanan sa katilingban, magmakugihon unta sa pagtuman sa ilang katungdanan, sa pag-atiman sa mga binuhat sa Dios, ug mahuna-hunaon alang sa kaayuhan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Nga madawat unta nato ang grasya sa pagtahod ug pag-atiman alang sa mga binuhat sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang binuhat mapanalanginan unta, isip timaan sa katingalahang gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga magtinabangay unta kita sa pagtapos sa pag-antos sa mga kabos ug magdalag kaayuhan alang sa tanang binuhat sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga gamiton unta nato ang teknolohiya sa paghimo og mga butang alang sa pagbawi sa mga kadaot nga atong nabuhat ngadto sa mga binuhat sa Dios ug alang sa pagpatunhay sa kinaiyahan nga gasa sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga kadtong mga nangamatay tungod sa miaging panghitabo nga adunay kalambigitan sa linog, makadawat unta sila sa pahulay nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. O Dios, among dalangpanan ug kusog, dungga nga mga pag-ampo sa imong simbahan,
kay ikaw man mismo ang tinubdan sa tanang debosyon, itugot nga sa among gipangayo diya sa pagtuo, amo gayong matuod nga madawat gikan kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Pagampo kamo mga igsuon, aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Amahan, dawata kini mga bunga sa yuta ug sa among mga kamot, hingpita dinhi ang buhat sa imong kamugnaan, aron kini human mausab pinaagi sa Espiritu Santo, mahimo unta alang kanamo nga kalan-on ug ilimnon sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan angay nga magpasalamat kami kanimo ug matarong nga maghimaya kami kanimo kay ikaw lamang ang Diyos nga buhi ug matuod, walay sinugdan, way katapusan, nga nagpuyo sa kahayag nga way sama. Ikaw lamang ang tinubdan sa kaayo ug kinabuhi nga nagbuhat sa tanan, aron ang imo mga binuhat matugub sa imo mga panalangin ug dad-on mo ang tanang mga tawo nganha sa malipayong pagkakita sa kahayag sa imong himaya. Ang bagang panon sa mga anghel anaa sa imong atubangan, nagalagad kanimo adlaw ug gabi, nagsud-ong sila sa himaya sa imong panagway ug kanunay nagadayeg kanimo. Busa uban kanila ug sa tanang mga binuhat ubos sa langit. Sa hinugpong kalipay nag-awit kami sa imong ngalan sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu ang pagsantos ni Magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas kay tugyan alang kanimo. Kasamang pagitapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Ang pagandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, naghahalad kami kanimo, Amahan, iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo, tungod kaimo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among Santo Papa, ni Alberto, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kami angayan ni makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose yang putli nga bana, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos nga tuman sa kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni sa Kristo, imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngayo kami kanimo, Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, riyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan.
Ang kalinaw manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panaginigsuonay. Panagdait, manaa kaninyo. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Magampo kita, o Amahan, ang sakramento sa panagiusa nga among gipanagambitan, makapalambo unta sa among kadugtungan, uban kanimo, ug sa among kaigsuunan, aron sa among pagpaabot sa bag-ong kalangitan ug kayutaan, ang pagpuyo nga mauyunon uban sa tanang kamugnaan among makatunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Sa di pang katapusang padalangin, tuguti ko pasalamat ni Father Jonas sa iyang pagpaningkamot, pagpangulo nato, o kaninyong tanan, ito inyong gihatag, nasayod ko sa inyong mga gihaguan na, o pagabuhaton pa, ako mong ubanan sa inyong mga paningkamot, isip inyong obispo, maningkamot ta sa pag-ayo, sa kabuhatan o kalikupan, din sa atong probinsya nga pinangga ang Sugbo. Okay? Pakpakan na to ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa daduntang kalinaw ni Kristo.